Upat ang patay, samtang unom ang samdan. Human maaksidente o sa pick-up sa Lamitan City, Basilan. Ano yung report? May resulta sa upat ang patay, samtang unom ang samdan. Human aksidenteng mabangga ang gisakyang pick-up sa usa ka punuan sa Mahogany sa Barangay Colonia, Lamitan City, Basilan. Nailhan ang mga namatay nga sila Joel Ramos, Rodel Mendoza, Rolando Awing ug Christian Manalo, puros residente sa Zamboanga City. Samtang gilayong gipatambalan ang unom nga mga samdan sa Lamitan City District Hospital. Ang mga biktima, pulos mga empleyado sa usa ka construction company sa Zamboanga City. Matod sa kapulisan, pauli na ang mga biktima gikan sa tuburan ug paingon na unta sa Barangay Ulame, Lamitan City. Dihang mibuto kuno ang usa ka ligid sa pick-up. Nalamba ang lawas sa sakyanan sa punuan sa Mahogany. May nakausap kasi akong mga witness dito. Mabilis daw talaga yan magpatakbo, yung driver. Tapos nung hindi po sila na bangga yung Mahogany, nag-turn turtle pa yan kasi sa taas pa mismo before sa checkpoint, ang giwang na yan siya. So tapos ang sabi, pumutok daw yung yung gulong. Dugang sab sa kapulisan nga posibleng nakainom ang driver kay adunay mga botelya sa beer ang nakita sa mismong sakyanan. Pahimangno sa kapulisan nga kinahanglang anaa sa kondisyon ang kaugalingon ug ang sakyanan una magmaneho aron malikay sa aksidente. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.